Nikunhod ang admission sa COVID-19 patient sa Pebrero 10, 2022 nga datos sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Sa interview sa Araman Davao kang Dr. Ricardo Audan, SPMC Chief, gikan 100% nga occupancy rate sa COVID-19 ICU beds, niubos kini sa 75% kung sa 93 beds, 70 ang nagamit sa mga pasyente. Samtang 66% ang occupancy rate sa COVID-19 ward beds kung sa 504 ka mga kama, 334 ang adunay mga pasyente. Sa Pebrero 10, 2022 nga datos sa SPMC, 602 ang aktibong kaso sa COVID-19, 47 ang bagong natalang kaso, 113 ang nakarecover ug 7 ang natalang namatay. Well, ang Omicron magod weak. It's a weak virus pero strong iyang transmission for that. So nakuan po ba na aware po ang mga tao ba na how transmissible ang Omicron. So probably talagang mismo sila nag-adhere sa health precautionary measures for that. So although decreasing pa pero dili gyud mi sa mo kumpiyansa. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.